Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ay, siya luas ko, sir. Wala ko tuyo, Ay, nasulti ko lang ang akong nakita. Ako? Pwede sa kumusulti sa akong nakita? Unsa ba naman nakita, kuya? May nakita ka? Unsa man ko, no? Dito sa kusina, may nakita ko nga kamatuoran niya dugay ng gitabon-tabunan. Mauna. Gusto mo ako sang isolte? Unsa na? Go, go, go na? I will tell you secret. Manding. Yan na. Dahom. What do you mean? Gusto mo? Ay, kulba, oy, siya no, murag na unsa. O sa may naas mong secret, ha? Nakiko, ka nakabantay ko, ikulbaan man ka. Aw, sa inyong secret di ay ni Lola. May sikreto, me? Ay, wag ko na hinomduman. Yeah, I don't remember. Oy, lintano na sila. Amnesia. Sultihan ako si Sir Facundo, ha? Ayaw! No. Dahom. Whatever it may be, dili ko interesado sa inyong mga sekreto. Kuya, asa ka? Ako atos, Christine. Ako nalay. Ay, tuwa na siya. So, unsay buti mong ipasabot nga sikreto na mo ni Lola? Ha, kuya? Ay. Ano bang murag atat man kayo mong duha? Ha, Lola? Atat kayo mong duha ni Lola nimo. O sa man di ay sekreto niyang duha? Wa mi sikreto ni Lola. Naa ka ha? Kay baw ka ko. Oh. Then, tell us. Unsa na? Inyong secret, inyong sekreto anya. Wa mo kahibaw? Why? Baya no? Dab, bali sa bad. Ay. Kung unsa ba ka nang imong nasayran bahay na mong duha sa akong apo? Ayaw na lang ka nag-isulti ni Sir Facundo. Kay dili ka gihapon niya tuhuan. Ako ang mas tuhuan niya kay dugay ng katuigan nga nagserbisyo ko ubos sa iyang pamilya. Mas nakaila na siya nako kay kanimo nga bag-o lang na anhi ining dapita. Exactly. Sure ka man ding diyang? Nakasiguro ko ni Ana. Mas tuhuan ko ni Facundo kung alkontrahon ko ang imong isulti. Lah, sayang. Ug nga nang sayang man. Sayang lang, God. Sige, di magkana ko ipanabi ang inyong sekreto. Sige. Basta ako, nahibaw ko. Saon sa? Sultihi mi kung unsay mo nahibaw-an. Sultihi mi! Oh, yan na? Is that you? Tulingan you? Is that you? Nabaguhan ko. Ay, baya, no? Ang imong tingog, di na sweet. Sour na sour. Unsa? Damon. Huwag ko abli. Pero nagkang-ang yung pultahan. Ito doon ako. Natog tingali tinuod. Christine? Huwag sising kama. Bastos! Talikod! Talikod ayon! Why would I? Nagkahubo ko! Itanaw ka sa kulawas! Nakakita ka sa akong private part! So? Kasi so, pagkakagnaw,
Nakakita aksidentally ug wa ko mutan-aw. Naglahi na. Bisa na! You still saw my body parts. My boobies. My down under. It's nothing but a body part. Nasa ko ana. Ingon man ang uban. And it's not that big and not that beautiful. Unsa? Hilas ni mo. Daghan akong nakitaan nga mga nindot pa ana. So don't waste your time overreacting. Kay dili ka ingon ana ka attractive. What did you say? Should I repeat myself? Yes. Ingna ko nga you don't find me attractive. I don't. Bati kog lawas? Not that beautiful. Oh, oh. Kung ang kasawak, kay sige ka naglingkod. Tingali, misapyot na ka na imong sampot. Unsa? Hilasot. Kay. Uy, ing akong kamot. Hindi buhian. Alam ko gusto na akong towel. Oh my God. Pagilis dali. Kung di ka gusto nga magpabilin ko din ug tan-awon kang magilis. Unsa? 5 minutes. Oh, I hate you, Facundo! So hate you! Ikaw pa'y nakaingon nga batik og lawas? Og... Dili ba ito ako dakog boobs, pero di sa gamay. Sakto ron ako. Size 34 cup, bika ko no? Og gamay kog hawak. Mao nga dako siya tan-awon. Pero ang kurimat, gamay ra ko no? Wa man lay reaksyon ang iyang naw nga nakakita nako nga nakahubo. Unsa? Uran ra para niya? So hate you! 3 minutos! Wait! Uy, pila ka adlaw na ko mapakabantay ni Sir Ellie dinis girl sa mansyon. Gimingaw ni gyud ko kanang hubad-hubad sa kanang iyang amang-amang oy. Uy, baya no. Ambot. Bitaw. Mga duha ka adlaw na. Mingaw Ambot. di ko anang iyang amang oy. May kay ko Ambot. muhubad. Sa man sige pila kang ambot, bisan mo tayo noon kamingaw nga wa siya oy. Ay, bisan dili siya makatabi, pero magkasinabot raman minsan minduha God. Ay. Ay, kasi ano, mitambong og graduation. Ambot. Naambot gihapon lang. Gahapon, bigyo ka, ngayon, anak. Baya, di mo, sa may agi pang gabi, di ay, oy, katong, giapas ka ni si Facundo sa mong kwarto, pag-adto ninyo sa, kanang, kananan. Ya, puha kay mong naong, puha. Unya, murag, di nakaganahan niya ka na mo hangad. Kabantay ko, anak, di nakaganahan mo hangad, sige nang kagdoko. Sa problema, girl. Nawa ka na sa Facundo. At sa bang ka, nga, gikasabaan ka. I wish kikasabaan na lang ko niya. Dahwam! Ha? Nga naman di ay. I hate him, Jud. I don't like him. I hate him. I don't like him. Ay, baya, no? Sige, balik-balik ka pa. Aron, katawan niya tak ka. Kay the more you hate, the more you love, baya. No way. No the more way, you hate, the more highway. you kuhet. Kung may ma-in love man, siya na din ako. Never nga ako nga to niya. Shit, kalagot siya. Giyon sa maligi ka niya. Wa, Baya. Ay, baya. Gets na ako, nag-gets na. Gets na ako. Natandog ang imong ego. Kay wa siya gibuhat nimo. di na mauwi. Oy, kapuyag tagna-tagna. Oy, ngano lagi? Nakita niya ang tibok na kong lawas. What? Imo nang gibuhat? Nagpakita ka sa imong lawas? Agay! So Mabot na kay kag lupat, girl. Mabot na kay kag lupad. Ha? Baya ni mo. Baya, sayo na kay kaana sa iyang pananaw. Kabantay ka. Tando. Tando. Nagubo kasi ang atubangan. My G! My gosh! Wa ko maghubo. Nakahubo ko.
ug ang makalagot kay wa siya reaksyon. Gawas nga iya kong giingnan nga dili ka nindutan ang akong lawas kay gamay ra kuno akong boobs. Tao! Tao! Muna bali sa what? Tao! Muna bali sa what? What's na yung ganahan ka ng extra large? Huh? I want a girl. Atras na lang. Atras. Iitsa ng imong puting panyo. What di kay chance? Di ka type. I Ay, swear, ma-in love siya nako. Ma-in love yun siya. And when I say nga ma-in love siya, he definitely will. Itaga mo yan sa bato. Hala! Itaga sa bato. Murag 111. Wow! Weh! Di ka type. Oh, girl! Ay, baya. Ay. Hala! May gawa sa mansyon. From a distant look. Wow, gwapo kasi no. Kasi may di maglagot. Nga engnon nga, wa siya ma-attract ni mo. Last na lang ka ha. Kaya ka na. Asa ka, ay! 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 Bayae mong suwaya ko sa paghoba! Sige, basi mausa, mangunahon na, og mataypan na ka, nataypan na ka ng imong kabini mo! Wait. Yes? Asa ka? Why? Uban ko. Why? Kagilaay ko. Why? Kay ni anak ko din ka dunay sabay. Duh. So? Uban gani ko. No. Move. Kimoto ko. Dinay ko. Oh. Let's go. Manaog ka o alsahon ta ka aron makakanaog ka gikan sa kuskinan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!